akong gisugo nimo. Ang akong gisugo nimo, mubuka ka. Napkin with wings. Unsa man na, unsa man na? Yun dito, yun dito. Eh, paumong ko na si mo karon. Gani. Nabinugo lang agi nimo ana ba? Mo mong gingatan sa tindera god sa. Dili na akong gagamiton. Kabalo na ba ka sa akong gamiton nga naa gyud with wings kay dali ra kay sa itaod sa kanang kwan. Underwear. Sige na hangin. Yun dito, yun dito. Yun dito, alis din na karon dayon galakaw na ko. Pagpasta kay gadugay Sa sa hangin arte, pwede na pa bunot tray sungsong. Bunot, bunot, bunot. Bunot ka karon. Pagdali diya. Uy, Langan kaayo. Saan ba ito nga? Isa kita kindughan. Sugo. Sakit kayo mga buhok sugo. Kang lalagan si dugog sa tanan. Kahapdos. Dili man lagi gapon ni maugang mo, man gapon ni. Hindi ko sa imong napkin with wings. Nara. Sorry, sorry. Anong sabon? Ikaw with wings. Sabon man eh. Hindi ko sa imong napkin with wings, buka kay nimo oy. Napkin, musaon ko man eh. Muna may papasak sa akong bilan. Shit! Bula-bula akong bilan ani. Uy, kinuha bugok ka sa tanan ko, bugok ka. Buka! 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 Kaya sa buka! Igo na day, igo na day.